Hi guys, nanap ko. Gikan ko na nilhig sa gawas. Singat ko na. Pero, naanap ko yung luon na to sa fish pan. Daghan ka sa mga lumot. Mga kuwaan na tag lumot. Tao ba ni ko? Tara! If you are new to my channel, just click the subscribe button and the bell button. Kana mo itong niluan, kuan ra na paglumot. Dapat kita. Grabe lumot na. Kana kuan media. Ang gamit kani kudlan sa lumot. Mulunod na tarad to. Paitan ni kabuita. Hindi naman. Okay. Meanwhile, Nahuman na ba guys? Di man ta na nakuha pero okay ra kay at least nawa tong mga lumot nga murag galasala-sala in tanawon. Ngilngig. Diba? Limpyo-limpyo na gamay. Diya baho pod kung na mga lumot. Hi guys, nahuman na ko. Grabe sila. Mga manilhik po ko sa resort. Hindi po ko resort. Kapoy-poy pero okay ra. Buwan. Hi guys, sana po ko kay nakawang man ako dito ko. Ilis. Paning na bulingkod sa ko. Ilis na po ko kay grabe singot. Paningot na kapiti ang buhok. Kay grabe basta nakulbuhatan singtan gaji ka kay tungodan ning kanang kumbong kana isot pero dani jacket kay kuan murag naan na tong mo jacket sa kawas mo nang salamat sa Ginoo na human ako sa ang gibuhat. Free na ko, maglingkod-lingkod. Doon po ko amo rin kay wa sila mga libaw asa sila. Sige, pasalamat sa Ginoo kay tagaan tagabas kag sa lawas. Unja sa atong pamilya pod tagaan tagabas kag sa lawas. And then salamat sa pagtan-aw og sa mga subscribers na road to 500 subscribers na ko. Salamat sa mga subscribers nga ni-subscribe. Then watch my videos.
Then may himuon ko nga mga videos nga mga tutorials para makakatanta nga maghimo og videos para sa atong YouTube channel. Okay? Thank you for watching. I love you guys.